Bisan og gabi ina padayon ang pagpamutos o pagpangarga sa mga social workers o volunteers sa buhatan sa DSWD aron daling mahatud ang mga hinabang ngadto sa Bohol. Leslie Caminade Vistil, sugin nimi. Lawom na ang kagabion apan way huno nga nangarga og mga kinarton og sinakong hinabang ang mga sakop sa Philippine Army dinhi sa regional nga buhatan sa Department of Social Welfare and Development. Nagkahiusa sila aron mapaabot ang mga hinabang ngadto sa mga nabiktima sa linog sa Bohol. Matud sa DSWD nga duna sila kota nga gisunod din di mo minus na 10,000 pinutos nga mapada sa usa ka adlaw. Naatoy directive nga kinahanglan ka mo pack og 10,000 family packs in a day, no? Para sa ato ang paghatag dito kay nasayod nato nga daghan gyud kaayo kinahanglan karon dito sa Bohol. Wa say huno nga namutos ang mga empleyado sa DSWD, maapas nila ang mga gikinahanglang tabang sa mga Boholanos. Lakip nga may gahin siyang oras aron makatabang kining usa ka British national. Well, I'm a volunteer. My partner works with the DSWD over in Shatton, Negros Oriental. Kahit okay na, happy na para makatabang sa amin sa uban nga kaya lang. Gawas sa pagkaon, lakip ng gipada sa DSWD ang mga ginalon nga tubig. Kadili yung pundo ni sa DSWD, so naigi hatag ang central office ani nga kwarta para pagpalit sa goods. But pwede po ta mo dawat og mga donations para po ato pong mahatag dito sa Bohol. Leslie Caminade Vistil, News 5. Nunot sa mga kusog nga aftershocks, di kabalakan nga basin mulihok ang mga fault lines nga nakitaan dinhi sa Sugbo. Ryan Sorote, sugin limi. Gikabalakan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council ang giingong bagong fault line dinhi sa Sugbo. Nagsubay kini sa Metro Cebu area nga posibleng makamug nga og dagkong kadaot kun mulihok. Di sama subang mga fault line sa Kabisayan, gamay ra ang nahibaw-an sa mga eksperto bahin niini. Director Sulidum mentioned to him about a new fault that was discovered traversing central of Cebu. Gikumpirmar kini sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Ilang giklaro nga sa kadaghan sa mga fault lines sa Sugbo, way bisan usa niini ang aktibo. Wa pay linog nga nahitabo, din ang epicenter na himutang sa Sugbo. Naigo na hinunog linog ang Negros Oriental sa miaging tuig ug niadtong Martes ang probinsya sa Bohol. Ang felt nga earthquake diri sa Cebu nga atong na-experience gikan ni sa mga silingang dapit sama sa Bohol, Negros or Leyte or Negros, Bohol. Mura na naabot diri sa Cebu. Matod sa Mines and Geoscience Bureau nga posibleng dunay active fault lines nga nahimutan mismo sa Sugbo apan natabunan lang kini. Wa sabdama sa mga espesyalista nga motumawang epicenter sa linog sa Carmen, Bohol niadtong Martes. Gitawag na siya og hidden fault kay ang kanang fault natabunan na siya sa kanang mga much younger pagid nga mga rock formation dito. So dili na to na siya ma-determine nga na fault diha unless kung mulihok siya. Sugyot sa Provincial Disaster Office nga himong annual nga kalihukan ang earthquake drill sa tibuok lalawigan aron malikayan ang posibleng pagkakalas o pagkaangol sa mga tao. Tungod sa kadaghan sa mga karaang edipisyo sa probinsya, tambag sa Kapitolyo nga ipang retrofit ang maong mga buildings aron makaagwanta og mas makusog nga linog. Ryan Sorote, News 5. Wa sab makalingkawas sa katalagman ang mga pulis nga taga Bohol ug tua na destino sa Bohol. Bisan sa ilang kahimtang, nitabang gihapon sila sa ubang biktima. Jinky Bargio, sugin limi. Di pa matino sa Police Regional Office 7 kung pila ang kinatibuk ang ihap sa mga pulis, kansang mga pamilya, biktima sab sa kusog nga linog. Gitataw sa Chief of Staff sa PRO 7 nga luyo sa kahimtang sa naasoy nga mga pulis, wa kini mahimong babag nga magpadayon ng ilang pagtabang sa uban pang mga sibilyan nga biktima sab sa maong katalagman. Police Regional Office personnel has voluntarily contributed an amount by each personnel to support the families of PNP who were also hit by the earthquake.
Nagpadana og duha ka tropa ang Regional Public Safety Battalion didto sa Bohol ug gitakdang dugangan sila og 120 pa ka mga pulis. Giklaro ni Carranza nga ang augmentation troops sa Bohol mo'y mubantay sa seguridad sa mga panimay nga gipamiyaan sa mga tagtungod human sa linog. Definitely more on search and rescue, but more on the relief and rehabilitation and in the securing of the rehabilitation area. He has instructed the PNP to make sure that all abandoned houses be secure from looters. Voluntaryo sab nga mitunol ang mga pulis ug hinabang ngadto sa ilang mga kauban nga naapektuhan. Ining pagbalita miabot na ngadto sa 169 ka mga tawo ang namatay samtang kapin sa 300 na ang samaran sa linog. Jinky Bargil, News 5. Daghan ang naanugnan sa pagkagusbat sa mga tourist spots sa Bohol ug Cebu human sa linog. Apan ang Department of Tourism mipasalig nga dili maapektahan ang turismo sa duha ka mga probinsya. Andrea Patenia, Suginlimi. Daling gibisita kagahapon ni Department of Tourism Secretary Ramon Jimenez Jr. ug DOT-7 Regional Director Rowena Montesilio ang Bohol aron masuta ang kahimtang sa mga apektadong tourist sites. Kaganihang buntag, miabot sila dinhi sa Sugbo aron inspeksyonon sab ang Fort San Pedro ug Basilica Minore del Santo Niño. Matod ni Jimenez, di kayo dako ang kadaot sa tourist site sa Sugbo itandi sa Bohol. Iyang gipasalig nga ang kadaot sa Fort San Pedro ug sa Santo Niño, di hinungdan nga mamatay ang turismo sa Sugbo. Cebu is more than just this fort or the Santo Niño Church. It is one of those places in the Philippines with 101 different touristic sites. No? Dugang sa kalihim nga dako gyud ang ayuhunon sa Bohol apan sama sa Sugbo, duna pay nahabiling tourism destinations nga mahimong bisitahon sama sa Panglao Beaches. Apan bisan pa man sa maong mga pasalig, di ikalimod nga mikunhod gyud ang tourist arrival sa Kabisayan sama sa Fort San Pedro. Sus gahapon wala gyud tawo. Kay kuyawan masay sila musud ikaso ba. Kaganihang buntag, jutay ra ang mga turistang nangabot sama ni Kalin Blaga nga taga Romania. Gikan dinhi sa Sugbo moadto sab siya sa Bohol. Sir, I'd just like to know if you've heard about the earthquake that hit Cebu. Of course, who hasn't? You're aware that some of the portions of Fort San Pedro have been damaged? No, I didn't know that. Okay. No, I was just gonna say no. But still does not stop you from visiting these places? Why should it? I'm brave, I can do it. No, I can. Alang sa seguridad, gikordon una ang mga bahin sa Fort San Pedro nga nangahugno. Nasayran nga ang maong struktura, 275 years old na. Kasamtangang giasa sa DOT ang tibuok danyo sa tourist spots sa Bohol ug Cebu aron masuta kung pila ang budget nga ilang igahin aron masugdan na ang rehabilitasyon. As soon as we know what the cost is, yes, we will look for a budget for the restoration. The national government, based on the Republic Act 166, is obligated to restore places that have been declared national historical treasures. Lakip nga mutabang sa rehabilitation ang National Museums ug National Commission for Culture and the Arts. Diin ilang paningkamutan nga mabalik sa orihinal ang itsura sa mga struktura ug ma-preserve ang heritage ug historical value niini. Duna sa standby budget alang sa Fort San Pedro rehabilitation ang Cebu City Government. Na ano may kwarta 10 million? Kanang wa pa na may earthquake? Dugay lang kay karon hambot na gyud ang National Institute nalipay nako. Andrea Patenia, News 5. Ani ay dili kayo maayong balita alang ni adtong dunay mga kaso sa husgado ug sa piskalya diha sa Kapitolyo. Grabe ang kadaot nga makita sud sa Palace of Justice. Sa gihimong inspeksyon sa mga engineers, dili pa nila masiguro kung luwas ba ang maong building. Ryan Sorote, Suginlimi. Di pa siguro kung kanus ay resume sa Palace of Justice ang pagpahigay ng hearing sa mga kaso tungod sa kadaot sud sa mga korte o mga opisina. Minus lang umakadaot sa ground floor hangtod sa third floor. Mapili irausab ang malawak nga luwas sa third floor. Apan ang fourth floor, diin nahimutang ang Municipal Trial Court in Cities mao'y nagabihan sa katalagman. Mao kini ang sitwasyon sa Palace of Justice, partikular na dinhi sa fourth floor nga labing napektahan sa pagtayog sa linog niadtong miging Martes kung inyo makita ang bungbong nangatipak og ang kisame diriyot nang mahugmak. Malili na usab sa mga liki sa bungbong ang sud sa korte ug opisina.
Gi-inspeksyon sa City Engineer's Office ang Palace of Justice ganiha sud sa 2 ka oras. Migawas sa ilang pakisusi nga kuyaw matumba ang mga partition walls ug mahugno ang kisame kung magpadayon ang aftershocks. Tataw sa kadaot sa nag-agat sa mga dagkong beam. So na siguro tay makuha niya ang atong roofing, there's a possibility nga kung di siya makuha mo bagsak siya. Wapay desisyon ng City Engineer's Office kung luwas gihapon o angay nang i-condemn ang building. Ang Palace of Justice natukod niya itong pang 1980s. Ryan Sorote, News 5.